Maayong hapon niyata sa batungan sa akong amigo. Munihang batong namunga na. Hapit na ni maharbis. Ayan bunga. Bunga. String beans. Kinanglan lang gini siya og katayanan, harog para dili matumba. Basta magkugi ang farmers, makakwarta gyud. Kini mga pila ka semana gikan karon harvest na ni. Nanay bunga Kapit usan niya ka area dito. Yan din hipon. Duha ni ka area. Napud sa patula. Kuan niyang tanom batong o patula. Itong ako hot pepper itong ako. So mo ni ang trabaho sa farmers, magtanom, magpugas pa dahil, magtanom dahil harvest. Kapoy siya naon pero naikwarta. Kini harvest na ni, mahal ba kayo yung batong ron. Okay, bye bye. Like po mo diha, subscribe set karon nga na mo update sa ato ang kinabuhi sa umahan. Bye bye.